Akar mangiling ko kaulingan. Gani ha karang ko ano ba dyan gani ha pa dito na pag ganang kaulingan. Nagpasaka kong butang na pagumangkan to ah. Karang lubi ha gasak ka na. Makasaka pa ko na sa una. Katuwa pa ko ng daot. Ha? Karapod. Kasaka ko na. Ako kanina. Kayo na upaw sa kakudana. Kung gusto na ko sa una. Majo ka na ni bunga lubi ha. Napay butang doy. Nakaroon, para. Uno. Pilawan sa kuno sakto ba? Ang lamang dusog, buak. Agay. Agay. Oh, sakto ka do. Pila na ka, bulig nga ni doy. Sakta nira ka sakto. Lamang girdit sa buak. Kaila pukon man. Ako man hugasan nanda. Kakaano dyan kong buto nga presko. Uno. Maso ka wapad sila nga buak. Haratong nga manom ko katuod. Ari-ara day. Dos. Hala. Tapos basak na lubong. Harap to ba nakawa man ko? May sina nang tulog ka po. Na makalapok-lapok nung kada doy. Kugasan naman na lahat. Nangalubong agaban. Gitu ka pila-pilan. Ako yung iba na. Minagat ko rin lagi. Kabangan na kayo bugat. Tuluran ni. Ako na kaya salta na lumaw. Tingnan lagi ning maning kamot tam kakaldutong. Mahugas ako ng butang. Aliwaros, kaado rin pamansa ang layas na kunay. Bahala na kasi ko na rin katanong. Tapos nang tatay, mga laki na itong manggi. Nanggi marites, sus ginuo ko sa tiyamaan. Berasal sa bahay, dahil nang gilalis. Mulayas, hindi ko na rin bata. Bahala na eh. Para mo ko aliwaros mo kaado, mundag sa to. Aliwaros. Kanas po, lambiruan na. Si Paul ko na, nabruan ko ng marites. Lawan pa, alas 4 pa. Araw ko na, Paul. Nabruan ko na kong marites yung asawa. Si Puli ka Teresa. Madangan na imong kasakupan na eh. Nga di magngana. Madlang ka naman tubad dengan. Alam mo, ako na subot na sa jo. Tama. Ato ko pahuwa na eh. Kaya yung trabaho. Sabangan ng hugas. Ang dito ng kailan. Nagpigay ka ng hugas. Pila rin hugas eh. Magtib-tib na ko, batang. Ay, mainam ko sa baho. Nawa lagi ko sa kamot ba? Hindi ko rin ka. Mula gila ko kada ano nga? Habog sundang day. Uy. Bugduman. Bugdum magbuteng. Baji. Baji kayo man ni sirit. O mo sirit, ilang dibdib ni mo laki. Kani baji ni kayo mo sirit. Jabog dupod. Nias. Dai, mainom ka, Day? Mainom ka?
Dapat ko baso dali. Kadi man na mahulog ka daghan naman eh. Anang tamisa. Murag Sprite. Ang tamisa dud. Sama po niya. Sama lagi mo, kaya lawaras. Inasapa rin ka nag-vlog ko. Naiiringin lain. Tagay ko sa tatiri. Mini po ko rin ugma ni ha, tutuig pang hatag. Sige day. Nagtamis ba? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Tamis? Tamis ka to? Napalapas. Hoy! Tanaw lagi. Nandabog ka na! Yung mag... Tanawa lagi! Nami. Tagay ko sa tatiri. Mukhaan ka? Ang kulit ang mukha oh. Dili ko na ni tatana na hagi. Garabas tatay, ang duga sa mga magmaritis. Mama, tulad ni mama. Mama, dili mo ya. Garabas. Tagsara siguro yung laking maritis. Tatay may arang ka maritis taris kuan. Puti. Bunda sa doon, ang maritis na. Sa bakaran ng liwat. O tumi karon sa karangi, ila Queenie. Kay birthday karon ni Kim Kim. Ma-birthday mi dito kana ako ng litson. Das Eliana dia, excited ka to na. Sana all. Ah, Tatiri. love you. Nagpo kami ka na birthday. Tananay. Nay na. Nauna sa mo, musun na munda. Gawa na magsutanay. Madi pa ako hindi mo banja. Hala, mo dila. Dala na arang kapahan ha. Nanda, alam mo pagandang sapatos. Sinatag na ni Ate Im, magandang sapatos. Char, sana all. Guwapa lagi ka, day. Di sa mga kanila at nga guwapa man ka. Ang mama tatiri. Tsa, grabe. Lagi. Parang sa may cake, parang Ilya. Kabar ni Majuhun. Tsa, grabe. Ako pa mo lang, day. Kuhat sa kungan. Nga ni Ilya. Ilya, may isang edad ka ron? Mau. Happy birthday naman, di ba matang edad? Birthday. Birthday na. Ay, si Terry. Hi, there. Hi, madam. Kataot. Gusto naman ka? Ha? Gusto naman ka? Gusto naman nga po. Nakasurvive pa man. Lagi. Dahil ba ano ko tag-akit ni mo na itong pagkakuhan ng Joy? Aman. Ako naman ka? Magana ba sa bro? Dapat yung isa kasi kuha na. Bahap, nag-hyperventilate ka ito. Ang gurud-gurud. Managmanggahi ka dyan kaan ha. Ayan, Gagay. Hindi ko to. Mag-hypuan ra. Isa ka ng sukot. Ako bitaw dito pakawag sukot. Kat ato ra mo tayo mo mo oxygen. Sino ka maginaw-ginawa? Baktas kay di matabang ang agyanan. Grabe ka hadlokon ka ajo. Ay mamit di pa man lagi jud. Himbos na ikwas bay sidaan. Ngita pa man jaglitson. Hawig yan, hawig. Tara ka. Hawig. Dato na ngarang na ka na. Ano pa din natin? Dato pa uy. Oy. Darag man ako say. Happy sa mga tumbas motor. Wala ba pag sa agyanan. Dana ning kinusnitan queen. Dana ning kinusnitan. Kusitang iliya gani. Ako sitan, gamay. Gusto ito eh, kwarisi. Happy birthday, Kim Kim. Meron din lang siya. Picture mas kim-kim day. Apa ba skin-kin? Yan na, apil to yan ka. La picture. Inaidak sudah digambana. Happy birthday to you. Lona. Luna kandal. Masaya mo ice cream.
nimo be? Kim, ano sa'yo wish nimo? Ano sa may wish nimo? Kanang imong gusto ba nga ko? Ano sa'yo wish nimo? Madong panglawas? Madong panglawas? Nabuhabog na ka? Magyapil lang. Tambok ka pag madito. Namadong panglawas sa kanunay. Tataran sa laman, ang dito hanggang iligay pinakmit. Bakit naman tatarang muna kaya dito mag-ilog? Nauli na may gikan na birthday. Nja, ganang bantag. Sa pa may mulakaw kanitang buhaton. Mamilo ko sa mga sinina. Ay, niyabanda na nga, hindi na masuot. Aga pang mga sinina nga ito, maharang ipanghatag. Kay, maitak man sana yung masuot kung sila ng itom. Kay, masakitan ko na masuot-suot ko nung itom. Dapat ko nung di itom mga suot. Kung ang pamilian. Panghatag na dari sa mga silingan. Babatos mga pagumangkon. Ang hilak man ko guys. Kasi plurami. Ang burot sa isang liog. Kuan din ka nang nai positive siya. Nasa zay guitir. Makaluza. Kuan magod ka nang nai. Sakitan ko ba nga magtaraw sang isuon nga may sakit. Nja, labi na karon sila nga nagduris. Maluwi ko ba kay sa pagburis ni Promi dengan sisigi bati-bati silang lawas. Kaya nagpakuha mo sila ganihan nagpa-laboratory. Positive zid nga nasa guitir. Basta parte na mas ang mga isuungan ng mga sakit. Labi nag-close na ho. Sakitan ko. O karang na ikuan. Ako ra ba? Kay ahar mangiling-iling o kaulingan. Lang isuon. Ang tanangon ngayon nga na. Sakitan cukup sekarang. Gani ha karang kuan pa jud gani ha pa jud napag ganang kaulingan. Pagingin na programa nga kuan lagi. Positive. Apa jud gantung mahilak. Hingga karon. Nila juga pengan. Nawi ka jud ko kaso. Kay berusi sa. Nja, bawa nga na pa nang atang guiteran kahit na magkuhan. Tubo. Maora pa din guys. Karon na kumihilak, karon na. Ungma di na. Magbagaw sa kusang gibati, karon na kumihilak guys, karon na. Di ko gusto nga masakit dagang isuon. Okay rag ako, di ko mahilak. Di ko gusto masakit dagang isuon. Maluwi ko, sulong. O karang tag akura ang tato. Balag ako naman tanan. Di naman ang angigisuon. Kay, luoy. Mga anak mo sa Japon. Ang nasa siya bata. Mga sila man taong maluoy agino o karang nai. Hindi nga manajag panganak. Mawara ka ng guiter ba? Basig karon na na. Ang tago lang ko dari. Taas. Ito ko silong ganiha. Nja, na mas marami makakita, muhilak ko sila kapil. Kung muhilak ko, ginawa lang may bahala. Kuha man dyan ka nang nai, bisag ingani. Kaya ba dyan ko nga, kuha na dyan ni, pagsuway na dyan ni. Nihilak raw guys, kaya naloy kong promi. Ato lang ang po guys nga, puhon inig kamarso. Kaya mga anak na mas promi na ng buwan na. Maluin ta Ginoo. Di ka magpanganak. Mawara ka ng guiter o kalit. Kay, Ginoo raman sa pinagbuhat sa tanan. Moro to guys. Naganihan, nag-live ko sa YouTube. Nagkuhan ko na ito, nakatukatawa. Aharanggi. Lingo-lingo ang kaugalingan. Isa istorya ko na ito sa kuhan. Live.
Pero agang daghan. Grabe nang kahaot ka adyo ba nga. Kahilakan nga ko nga gusto na ko pagawas ang gibati. Mo ang daras bay, wan ko kapagang. Hilak ko. Dawat pa dyan na ka nang nay. Ako rantay na sakit. Sigan sa pa ng mga sakita, okay ra. Pero, nang igisuon, sakitan na ko magsudong. Maluoy ko. Sa mga takay karon nga kuan siya. Beres ba? Mga nakay na. Nga naman karay? Lili man karay? Naog ko minus na prami. Ha? Naog ko minus na prami. Dara ko rin kamamila ko sa mga sinina. Pero sa mga zid nga raan naman zid. Dawat na lang na kaya raan naman zid na. Pero makahilag zid gapon ko. Nja. Ginoo ni bahala. Kaya bawa ko nga ginoo di dyan na magpasagad. Kaning tanan nga among na dawat ro na mga pagsuway. Mula bayran ni. Kubat ka naghapon guys. Mamili ako sa mga sinina guys. Sagli lang magnihila kong maridyo. Kay, bawa sa ang hilakan mga zipag ko. Bisag kasag ko makatawa pero hilakan ko. Mamili ako guys kay ang pamiliin ng sa mga itim. Kaya ang panghatag ni. Kaya di na ko na mo suot. Kamaitik si nanay yung suot ko sa niya ng itim. Moro to guys, amping mong tararo. Asa mong karoon ng batang sa Ginoo. Nja, tabang ilang po ko rin ampo. Ikaibaw na po mo sa kahimtang. Nga po ko sakit sa kasing-kasing. Bagay ko na ampo nga maulian na dapat din. Sa plorami, ampo po na to. Nga. O, aran dapat ng isang guwitan. Inighamag panganak niya.